Check. Woo. Yeah. Yeah. Woo. Woo. Boys, enjoy lang damay. Enjoy lang daw. Round 1. Boys, let's go. Yo. Dungog ra, dungog. Yeah. Rapolo game. Yo, what's up, Loco? AKA Mr. Pisty. Ikaw nasad. Kapila man ka dapat patyon. Zombie ka, Brad. Mura magkagpasyente nga ni takas kay wala maatiman. Boss, masakito naman niya ang tao. Imo ba yung pasakitan? Kuya kayong purma, oh. Pero sayang lang migo. Nindot unta mong itsura kung na-endorsement ang shabu. Kay siya si Loco, ang rapper nga murag chonggo. Maayo siya mo joke, no? Di halatang naigilokdo. Maayo siya mo rap. Maparitin o impromptu. Kay mao man ay epekto sa iyang duha ka bulto. Damn. Kuyawan mo magtama sa mano man kagodto. Ya kung imuhang badlongon isipon nga insulto. Kung masobrahan sa tama, kuyaw kay niyang tunto. Kay tanang mubawal niya og suyop, iyahang ibatulfo. Gago. Oye, maura taong round 1. Dagang salamat sa tanan. Naday diri si Brother Loco para i-share iyang mga kaagi sa prisuhan. Time, Loco, round 1. Prisuhan. Yo, what up? Una sa tanan. Don't smoke, crack, motherfucker. Game. Oy, birds. Ay gawin, nagdi pa ni Mao. Di pa ni Mao, ni mo, kay mutuko ra ko. Hay, mas maayo. Ako nalay mo tira niyo. Di ka ka Mao. Yay, mundo ka. Bang, bang, bang. Panga. Bang, bang, bang. Hoy, birds. Nalibang skabo. Murag maestro nga hilig og bagong tubo. Kayong na maestro pati ka, dugay ra katawat og kubo. Di man ka magklase bisag Dominggong dako. What's wrong with you, sir? Kasi ganahan ka og gift. Abli ako ang brief. Nga paghinay sir ha, kay mo mata ang hamster. Yan na, nalain ba yato? Managpa man daw ni bisagwa, masuko. Nagpasagpaon, di ka mo sagpa, ha? Paano? Laruhan ang imo, ha? Saman-saman ba ka? Saman-sumbagay ta? Pagklaro, kay na, magagubod gining binyo. Nya, maura to. Imo na sang torno. Oh, kuaning mikropono. Right to boards! Yo, check. Ayaw sig pangutana ung ganahan ko og gift. Kay padung nimo diri ganina, namukong ra ka og jeep. Sa ganahan ka madato, sige tagaan di ka og tip. Para matuman nimong damgo pagkat-on sa og sleep. Ikaw ang bati nga version ni Mirox. Kana imong pakatawa, imo rang gisirox. Ikaw ang ebidensya nga ang droga maka-playpox. Ikaw ang ebidensya nga ang droga maka-playpox. Kaysa sobra ka dependent mo sa droga, adik sa dimong bitok. Maong unsay don't smoke crack, basin dugmok snack. Adi ka, uy, ako pa imong kunhon kap. Tanawar ako na imong aping o hugno na. Mao day ang venue kay SRP. Klaro na ang hinungdan. Kaya ang kontra sa SRP.
Suyo pre puhunan. Suyo pre puhunan. Gamit kay ka panghadlok og bata nga dili mukaon. Nya ang gipanghadlok sa bata dili sad mukaon. Mauna hantod karon daot lang gihapon kay buntag udto hapon asuray tirahon. 5. Round 2, Loco. Round 2 na. Yeah. Hoy, birds. Kung nataas pa ka og bungot, mura kag Indiano nga gi-Indian. Oo, gi-Indian niyang buang kay taga-adlaw daw mga maningilog utang. Yan ako naibawan. Apo man daw kanila Lapu-Lapu ay ni Magellan. Pues, ako din ako nubintang apo ni Lapu-Lapu. Mga bagagdawong, anong nipuyo ka makas lugar sa akong lulo? Mga buaya. Kasagaran na bas mga bagagdawong, ingani o porma, may igun og dapog. May man daw ka. Murag kag si Luni. Luni nga nagluno. Mga birds, ayaw pag-joke sa taong wapay tugpa. Kaya ako gani maglagot, patulgon ti ka bisag bago pa kang mata. Mga birds, murag kag giatay. Time, motherfucker, time. Question, boys! Yo. Unsa may imong nakaon nga nung rapper kami go? Nahimong rapper si Cass G kay nang idol sa nimo. Yo, anong daghan kag battle sa Rapulo? Inga nakakalakas? O basin tinuod lang giingon nga anak ka ni John Leo sa gawas? Apay naong sa buwang ay. Nari de ka para mangita og bikil. Gago, namaho kang tiil. Mangita ka og bikil. Siya si Loco from Liloan, Mexico. Tanan butang iyang buhaton para lang mapildi ko. Hoy, nag-sure kami go. Unsa ano mapildi na ako nga hasta pagkaligo di man ka kaantigo. Mong di ka bagay sa battle rap. Bagay ka nga snatcher cup. Tanawan ako, sinulog naman, pero imong pormahan. Simbang gabi, starter pack. Hapakaangas. Aslom kayo baho, wakailag, tawas. Yo, kung kamo ang ginikanan, sugot mo ni uyab sa inyong anak. Ako kung kahibaw lang, may pag-iro na lang ang giadap. Kaya pag anak mo gudi ang buang, imbis lubot, naong ang nahapak. Mao to, nauyog iyang utok, pagdako, yabag-yabag. Kaya pag ingon nila yung 7 days prep, ang buang wala nakurat. Alangan, di man ka magsuwat. Di man ka magsuwat. Ugmanay, wala kay dedikasyon sa rap, ugmanay kalahian na to, Brad. Ako, di ko mo gamit og ginamit na nga linya, bisag basura ang katapat. Last round, Loco! Sa siya sinuwat. Hapit na mga may usa ka libro. Na nagkita nga na yung buwang, kag-abot mi ganina, nang lockdown pa ang kagwang. Ang lockdown gani ka nang mas taas pa ka. Kuya, okay kag purma. Mura ka taga-bukid nga naligid. Saan ba yung problema? Kadako ba ni mong problema? Hasta, ako lira ka. Fuck. Kani si Birds, mani akong uyuan. Uyuan. Katumboy. Birds, may maghahapak ako ng microphone. Papakaragod ko ka usa. Nagapa ka.
Ayora. Bitaw. Kung mo marigod mangitag bikil. Gusto lang ako mo chill. Murag na sa heaven, galupad-lupad, mura og chicken. Ya ako man na. Kung ako na human ba? Ganahan kong binuntagay. Kanang binuntagay nga magtagay. Ya. Gina ko. O garo. Tayo na eh. Tayo! Salamat. Adi Loco! Marato. Yeah!